Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon mao ang atong ikapito nga adlaw sa atong pagnobina ni Señor Santo Niño unya din sa atong parokya. Nya ang simbahan sad karon ga sa ulog sad sa pista ni Santo Tomas de Aquino, usa ka pari og doktor sa simbahan, usa ni ka Dominican. Unya ako dito ko na train sa ganing Dominican, dito ko nag-eskwela sa UST Central Seminary sa akong theology ug sa akong canon law. So familiar kay nako og na-appreciate kay nako ang kinabuhi ni St. Thomas Aquinas, usa ka genius nga theologian o philosopher apan iyang gihalad kini para sa atong simbahan. Batan-on ra ni siyang namatay. Nataon ni siya mga 1225 o niya namatay siya 1274, mga 49 years old na siya. Namatay na pero dako kay siyang nahatag na nagkabilin sa atong simbahan, labi na ang pagpatinaw sa atong pagtuo, ang pag-ilas Ginoo. Uban kaniya atong padayonon kining pagnobina ni Señor Santo Niño ug magampo ta nga mahimutang maalamon sa mga espirituhanong kamatuoran. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Apan ni adtong gabhiuna, gisultihan si Natan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad madala ko gikan sa Ehipto ang katawhan sa Israel hangtod karong adlawa. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda. Sa tanang dapit nga ako naguban sa katawhan sa Israel, nakasulti ba ako bisag usa na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan ang mga Israelita? Nag-ingon ba ako nganong wala man ako ninyo buhatig balay nga sidro? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bangtugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto, aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni Ana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. Ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kasiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma kong walay paglubad, dili sama sa gibuhat ko kang Saul. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Natan kang David, sumala sa panan-awon nga iyang nakita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko
ang akong gugma alang kaniya. Naghimo ako kasabutan sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono hangtod sa tanang kaliwatan. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Sa kahangturan ampingan ko ang akong kaluy kaniya. Ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on. Himuon ko ngang iyang kaliwat mulungtad sa kahangturan, ug ang iyang trono sama sa adlaw sa mga langit. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, padayunon ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya magabarog nga malig-on. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tawo nga mialirong kaniya, ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanilag sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok.
Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini og kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay ug tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban taggatos. Ug unya miingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagka magpupugas nga gihulagway ni Hesus, mao ni ang kinaiya sa Dios in relation natong mga tao. Kung natong tanawon, murag maka-discourage ang resyo sa maayo o sa dautan. Kaysa upat ka klase sa yuta nga iyang gihisgutan, ang usara ka klase sa yuta maoy nakapabungas binhi, ang tulo ka klase wa gyud kapamunga. Ngilingiyay mong tupad ina daghan kag bunga. Daghag bunga. Oy. Kanusa man ta dili magmabungahon kung kita na maoy maghuna-huna unya atong itudlo sa Ginoo ang atong huna-huna, ang atong mga plano. Itudlo natos Ginoo. Mo na nahitabo diri sa unang pagbasa. Maayo man ang plano ni Hari David nga magtukod siyag balay para sa Ginoo, kay nagpuyo na kuno siya sa palasyo samtang ang Ginoo naara sa tulda. Nya pagsulti niya ani ning uyon pod ang iyang propeta si Nathan, pero ang Ginoo ning sugo sad ni Nathan ingna ragonas David nganong siya naman mo'y magplano para nako nga ako man maoy nagplano para niya. Nabali ba? Gilingian sa imong tupad, inakinsay ga plano anang imong buhok. Ang Ginoo o ikaw? Ingna ko no. Ingna ka ng imong kilay, kinsay ga plano ana. Sa inyong pagpuyo ron, mga managtiayon, kinsa may ga plano og pila ka buk anak ang inyong himuon, pakatawhon. Kamong mga manag-uyab, kinsa may ga plano kanus amo magkita, asa mo magkita, ug unsay inyong buhaton. Ang Ginoo ba? Ana, ako sad nga pari. Kinsa may nagplano diri sa parokya? Ako o ang Ginoo? Sa inyong tanaw, kinsa man? Secret. Kaning atong pista senyor, kinsa man say nagplano ani? Pertinar bang bisiha sa atong mga gikapoy na rabag plano ang atong mga choreographers o ang mga kabahin nato. Oy, mga kabahin, congratulations day, nangapil gid mo. Bahala nagkalisod, no? Ginagmay ra ning ato pero malingaw biya ta ani nya ato lang yung utilization unsay makaya sa atong kapasidad. Kay mao ra ni gihatag sa Ginoo, mao ra sa ni atong utilization. Unsa may timailhan be nga ang Ginoo mo'y nagplano sa atong kinabuhi? Una, kinahanglan gyud nga dili siya para sa kalibutan. Ang plano ba? Dili para lang sa kalibutan. Dili para lang sa lawas. Kinahanglan gyud apil gyud kanunay ang kalag. Kay kani manggong kalag nato, mao man gud ni ang mulahos ngadto sa sunod nga kinabuhi. Mao ni ang moatubang og husay. Nya kung magsigit tag plano sama sa magminyo ka,
para unsa man ang imong minyo? Naapil bang imong kalag diha? Manguyab ka, para unsa man ang imong panguyab? Kanang magnegosyo ka, para unsa man ang imong negosyo? Mo-abroad ka, para unsa man ang imong abroad? Para sa lawas? O magisiguro inigtugpa nimo dito, makras ng eroplano, human na. Muna ang planos Ginoo nakasentro gyud sa kana bang gitawag na to dili lumalabay sa permanente nga mao ang atong espirituhanong kinabuhi. Pero maapil gyud, of course, maapil gyud ang lawas. Muna kung magplano ganita og flood control, pananglitan lang, iapil gyud ang kaluwasan sa kalag. Nya unsa man pagkaluwas sa kalag kung maghimo tag flood control, kinahanglan way corruption ang nag-involve nga mga engineers og ang departamento og ang mga leader, mga authorities sa atong gobyerno dili mangurakot. Kay og mangurakot na sila, ang resulta mamatay ang ilang kalag. So kanang tanang mga kurakot karon nangamatay na ng kalag ana. Wa na galakaw na sila, wa na impierno na padong. Unya gawas nga mamatay ang kalag kung mangurakot sama sa atong nasinati karon sa lain-lain nga area sa atong nasod nga gikurakutan, magkalisod-lisod ang lawas. Tanawan ni karon di ba naglisod na sa puy-anan kay nangabanlas na sa baha. Unya naglisod na sa pagpatambal kay wa nay budget ang PhilHealth kay gikawat sad. Nya ang kanisang insurance sa atong mga deposits, og naa dihay mga magbankran, maglisod na kag withdraw kay gikuha naman sad ang budget sa PDIC ug uban pa. Ang ato ganing mga military karon galisod sa upgrade sa ilang mga kaning kagamitan sa kaning depensa sa atong nasod kay wa naman say klarong budget. Ang ato sang agriculture, ang ato mga mag-uuma nagkalisod na sad karon kay wa naman say klarong suporta budget sa agriculture. Labi na ginang farm to market roads. Na gani among lugar diha sa ako lang ning mensyonon amo diha sa Kahugan. So dugaya na ana. Sige lang gid mi dihang tinampuhay in town. Ang mga tao mo'y nagtinampuhay sa kaning para sa simento, tampuhay para ma-repair ang daan, para lang yun makaagi ang motor. Ambot nga ang ato mga city government sa Cebu, man gyud kakita nga kanang among lugar sa Kahugan may gyung buhatag karsada. Ambot og matiwas ba ka nang naa sa giplano-plano untang karsada diha. Murag na libo naman lang sad. Kana bang og naa tay pangandoy nga maluwas ang kalag, duna dayon muso dayon sa ato mga proyekto ang gitawag og honesty, transparency, accountability, hustisya og pangalagad sa way pagpangayog bayad. Mao nay makaluwas og kalag. Ni lingyay mong tupad. Ning na kumusta imong kalag? Luwas. Bisag sige kag lektor-lektor, ako sige pare. Unsa may hinungdan akong pagpare para kanis kalag. Kining atong pagdebosyon ni Santo Niño, pila ka buok nato ang naghuna-huna Santo Niño, ang akong kalag ayuha. Kasagaran gyud sa magsigig isag kamot ang kanamo unsa to? Maluoy kaunta kanimo nang ilaba, kasagaran gis nag-isa-isa des kamot, lawas ra gyud. Maayo ko sa akong sakit, maka-abroad ko, makapasar sa board exam, unsa pa na dang ipang request, kanindot untag malahos gyud kalag. Ginoo mahimo unta kong mapaubsanon, Ginoo Santo Niño mahimo unta kong maluluyon, mahimo unta kong mapasayloon. Ako na unta ning hatagag agianan ang among silingan, ako na unta ning gubon ang akong koral nga nakaalis ilang daan. Ano ba? No. Mutagad na unta ko aning akong igsuon nga gikihaman ko ani sa among pag-ilog aning yuta nga kabilin sa among ginikanan. Mga na ba? Ngandoy wala. Basigwa. Mao na
ang Ginoo magsigi siyag himog plano apan ang pagtanom sa Ginoo mga igsuon dili welcome sa kalibutan. Pero ang Ginoo dili sad siya mag-mind og pila ka buok ang midawat niya. Igo nas Ginoo og naay usa nga modawat. Igo na kay iya sad nang pabungahon bisag usa ra na kabuok. Mao na si Mama Mary nga midawat sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpractice og purity and virginity ni bunga si Mama Mary og kaluwasan. Kita sad na makasasala man kita musugod gani tagdawat og Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pag naatay gitawag og kagahapon ba, naatay mga kagahapon nga bati. Noted ta nga mga makasasala sad. Abisan kaning ato rong gitawag og mga dagko nga mga utok aning atong corruption kun magbasol ni sila unya mudawat nas Ginoo, unya mo practice nas pulong sa Ginoo sa tinud-anay gyud. Mamunga pud di sila porting daghana. Mao bitaning atong debosyon ni Señor Santo Niño gidanis mga Agustinians. Kinsa may ilang founder? Si San Agustin nga inila gyud kaayo nga 40 ka buangon sa iyang pagkabatan-on hangtod na lang ni edad siyag mga 30 kapin. Ang iyang inahan nga si Santa Monica hapit kada adlaw naghilak og nagampo tungod sa kabisyoso o kaambisyoso ni San Agustin or ni Agustin. Pero pag edad niyag mga 30 kapin, nakaamgo si Agustin nisod sa pagkapari, nahimong obispo, nagbilin og nindot kaayong grasya sa kalibutan nga kaning Agustinian communities. Daghan na silang communities Agustinian na ay OSA, kanang na Santo Niño, Order of St. Augustine, na say OER, Order of OER. Agustinian Recollects, kanang gada diha sa San Jose University, na say OAD, Order of Agustinian Discalce ba na? Naagada diha sa kanang Tabor, di ba? Oh, kana daghan na kay Agustinian. Nya na say mga Agustinian sisters, ana. Mga igsoon, ang importante di ay nga kitang nagdebosyon ni Santo Niño, maliwat pod ta niya nga magsigi ra gid taghatag og maayong mga butang ngadto sa atong isigkataw, din ata magsubay-subay, di na sa ta mangumparar og unsay nahitabo sa atong pagpaambit. Basta mo paambit lang kita. Ako bitaw, ubay-ubay man jud ko gipaambitan aning atong kolekta. Aning kolekta na to ba? Ubay-ubay ko gipaambitan aning nga mga scholars, murag abot naman tingin mga 600 ka estudyante sa akong pagkapari lang ba? Mga 600 na tingali ka estudyante ang akong natabang-tabangan. Pero ang tanaw nako nga karon nag-alagad og simbahan sa akong mga gipang suportahan, murag wa kaabot og 20 ka buok. Ang kanang aktibo yung nag-alagad. Unya ang magsigi pag yung tagad nako, murag wa na kaabot og 10 ka buok. Pero sa nag-eskwela pa, ay sus, kada semana na ay text, na pagay letter, ala, mo follow up ang estudyante, mo follow up ang inahan, hangtod nag-graduation, hala, gasto yun, appeal pa na ilang sing-sing kanang, titawagan na, kanang graduation, class ring, kana, magpa-appeal pang uban, ako gani, ni graduate gani kong college, nga wa dyan ko anang class ring, nangabang rami atong pag-ring hop na mo, abang ra ko ato. Ako ganing uyab ato, ako maganing gitreat dito ragis Anitas in town, kaon mi atong sana pan nga Spanish bread man tingali to, nya gisuwaan og padundunan og merinda. Oro toy ako blow out. Stilan pag graduate.
Pero sige lang yung kong karon. Malipay man yung kong na mo graduate. Bahala na magyawa-yawa mo inighuman. Mga igsoon, kinaiyan is Ginoo. Sige ra gid siya hatag. Basta og naay mudawat tagaan gina niyag daghan kay bunga. Inyong tan-aw na ko ron, nakapamunga na ko. Nya, kamo, nakabunga na mo. Ang bunga na, ay. Nagutay agi din sa ato, Compostela. Nya, unsa magip timailhan sa nato nga namunga ta. Be, unsa man? Kung daghan ng slots ang mahalin. Sige lagi tagpalit ani atong slots. Alam sa kuroy updating bon lang ni nato sunod adlaw. Ang atong grace tag 100 ning atong grace. Palitagin ninyo kanunay kaya para sa ni atong previous nga project bunga to nato o palang matiwas og bayad. Di gini nato hunungan, ato ginin tiwas og bayad kay ato maning project tanan. Nya kanisang atong PSC gamay na lang ni nahibilin sa atong part 1 para sa atong projects dinhi tag 100 ra gyapon ni pesos. Nya ang atong DPR pantukod og balay basin pagkaron makareport tag another na sad nga nahumang balay karong simanaha ana sa day tag 100 ra gyapon ni. Nya kining atong atong kasaulugan karong 31 aning atong PSSPP para Pit Senior paliton tag daghan kay para daghan tag mabuhat karong kuan. Mga igsoon, nganong moingon man ko nga bunga nato kining slots. Kay ang slots nga atong gisigihag palit mao ni siya ang nagtimaan nga nagkahiusa ta diha sa simbahan. Na connected ta sa simbahan. Wa ta makig-iyahay. Unya kay connected man ta sa simbahan nga maoy tuburan sa grasya dili sad malaya ang atong gamot ug ang atong dahon dili malaya. Dili sad ta matuok sa mga sampinit sa mga kalibutanong butang kay di man ta mabugatan, di ta ma-stress ba. Kana mo kang matuok, kana mo kang na sa Tagalog na sakal, na stress na kaana kay ikaw ra mo gaatubang sa imong panginahanglan pero naa natas katilingban nindot kaayo adtong pagka Domingo di ba nagpakita man ta dinhi og katong atong nahuman nga balay nya paghuman ato naadayoy nagpa-pictures ang katapusan ni duol nako pagpa-picture nila duha ka anak og duha ka ginikanan papa ug mama nihonghong nako pag picture kami tong imong gipakita sa picture pader nako ha insya kami to imong gibalayan nagluha-luha ang ilang matas kalipay sigig pasalamat hangtod na human na lang picture ngadto naglakaw na sigig yung pader salamat yung kayo nako okay ra mo atong balay pero tinag yung okay ha pader nako unya og mamatay mo masuodrang lungon dito. Kaya ako itong ipakapinan, pwede na ni sila mga matay kay mahayaan na nilang balay. Mga igsoon, kanindot, og nangandoy ko nga, upat man to sila kabuok, og kinipang atong himuanag balay, mo 56 ni kabuok, hopefully, kani unta sila, mo ila unta, nga ang Ginoo yung nagbuhat nilag balay, bisan ang Ginoo nagpuyo las tulda, og kita sad, pupadayon sa pagsabwag, nining atong pagtabang sa mga nanginhanglan. Hinaot pa unta. Nobina alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala ug kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan
sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo og pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog, mangluhod. Pagampo sa ikapitong adlaw. O Santo Niño Jesus, nga mahimayaon o yamot, nga tungod sa imong kaluoy o paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan, nga gipatindog o gihalad kanimo sa mga devotos sa imong santos nga ngalan, nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga tronos nga gipaambit sa imong kamahalan aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo sa walay katapusan. Nangamuyo kami kanimo nga hatagan mo kami sa kaputli sa among kalag aron magpuyo kanamo ang imong santos nga grasya dinhi nining kinabuhia ug unya magpuyo kami uban kanimo sa kahimayaan sa langit. Amen. Atong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, panalangini kami. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mamahimong sama sa tabunok nga yuta nga mamungag gatusan kaani magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang atong dili mapugnan nga mga ambisyon ug pagkahakog dili unta motuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa kahayag sa kalipay ug kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, panalangini kami. Tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma,
nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing og sa buhi nga pagtuo nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kadamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo
kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apadahi uli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si si Kristo Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Talipay ka sa nagsunod, bakit di ka munduhan ko, umaang igalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, kung ang luwasan sa akong kalag. Kusinyosan, kuninyo, ikaw akong imahal. Isalig mo, kanimo ang tanan kong suliran. Kusinyosan, kuninyo, sa banunay kapasukan. Ang imong pagkukum, magharinig. Ikaw akong imahal, isalig mo kanimo ang tanan kong suliran. Kung seryosan kuninyo sa kanunay kapasigan, ang imong pagkukum magharinig. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria, nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, nga igsuon mao ang pagkamabungahon. Nya mobunga rata kung sama sa ni Santo Niño, sama ni Hesus, magsige ra sa tagpaambit sa atong mga bunga ngadto sa tanang mga tao. Naot paunta. Nya ang atong ipaambit mao gyud ang pagpamalit sa atong slots, nya mamaligya sa tag slots hangtod na gyud matapos ang atong pag-alagad dinhi sa atong simbahan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo, ato na sang isinggit, Viva Señor Santo Niño. Tanan, Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño.
Viva Señor Santo Niño! Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Hari sa kalipay, hari nga kamay, hagagan ta kami na diha sa lugan mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal ng ihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daikon sa kanulayon, simbahon kagayon. Santo Niño,